Sa Pilipinas, maraming radyo pero iisang network lamang ang may pinakamaraming numero 1. DYHP Cebu, number 1. DYRI Iloilo, number 1. DXDC Davao, number 1. DXRZ Zamboanga, number 1. DXCC Cagayan de Oro, number 1. DYHB Bacolod, number 1. Sa kasaysayan ng radyo sa ating bayan, sa iisang tahanan lamang nagmumula ang mga number 1. RMN, pinakamaraming nakikinig. RMN, pinakamaraming natutulungan. RMN, pinakamaraming advertisers. RMN, pinakamaraming number 1. Jensan, Iligan, Pagadian, Dipolo, Cotabato, pinakamaraming himpilan. Naga, Baguio, Dagupan, Vigan, Lucena, Kawayan, Legazpi, Masbate, Ormo, Tugigaraw, Cotabato, Coronadal, Surigao, Dipolo, Malaybalay, Ozamis, Sorsogon, Butuan, Calibo, Rojas at Metro Manila. In history, it is written, number 1 is Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso o nataw kining tulumanon, lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag ni ining tanan. Uba ni ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Niya nausab ang tulumanon, lamdag sa kahitasan. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Senior alias Veritas. Okay, kagahapon ato man tong gitubag ang issue may labot na sa pagbunyag sa bata. Kay doon na may mga igsuon nato nga dili mo tuo anang pagbunyag sa bata. Karon atong isunod pod ang kanabang paagi sa bunyag. Kay ang atong tinuhuang Katoliko nagbunyag ta sa kanang tulo ka paagi, no? Nga kanabang pinaagi sa pag-immerse o kanang pagtusmaw, pero sa una na, no? Kay karon pinaagi man sa kanang puring o bubo o kanang gitawag na tog sprinkling o kanang bisibis ba o wisikan lang. Tulo na kay nakita magunato na sa kasaysayan, no, sa church history nga kung maghisgot ta og paagi sa pagbunyag tulo gina.
Tinuod nang giingon sa atong mga igsuon nga dili katoliko nga kanang itusmaw o immerse. Pero dili lang kay immerse, dili lang kay immersion. Pwede po ng sprinkling o wisik o ganang bubo lang. Nga no, usa sa hinungdan ana tungod kay kung bata no kagahapon ato mang nahisgutan nga apil gyud ang bata sa pagbunyag no na karon kung bata mo'y bunyagan alang-alang itusmaw na to na dili pa man na maka-timing og utong. So delikado mamatay noong bata kung atong itusmaw sa pagbunyag. So usa na siya sa huna-hunaon na to nga nganong pwede ang buo lang o puring. O ato sang hisgutan ning argumento no o kana bang rason nga gihatag o gusto nilang ipatuo nato ngano moingon sila nga dili pwede ng bubo o wisik sprinkling dili kuno na pwede kay kanang bunyagod gikan na sa Grego nga pulong baptizo o baptizo o kamo na og unsay insakto gyud nga pag-pronounce basta duha na kapag litok nako malitok ng Grego nga pulong baptizo or baptizo nga ang buot ipasabot to immerse o itusmaw o itunlob. Sakto na no dili ta masupak nga kanang Grego nga pulong anang bunyag gikan na sa pulong lagi nga Grego nga baptizo nga to immerse o itusmaw o ilubong. Mao na, dili na to na siya supakon. Pero kanagong buot ipasabot anang pagtusmaw o paglubong, dili na nato sabton nga ang gitumbok ana kinahanglan kana gyung paagi sa bunyag. Kay sumala sa atong reflection o sa atong pagtuong Katoliko, kanagong lubong o pagtusmaw diha ang buot ipasabot nga kahulugan ana espirituhanon. Duha man guna ka pagtumbok nato kun maghisgot tag bunyag. Mayong tag to immerse o pagtusmaw. Duha ang gitumbok ana either espirituhanon nga kahulugan o kanang paagi. Kanang paagi nga itusmaw gyud ka, usa na siya sa paagi pero dili lang kay usara ang paagi sa bunyag. Kay wala man pud tay mabasa sa Biblia nga usara ang paagi sa bunyag kana bitawng manghugas tag plato. Pwede man atong patuluan lang o atong patuluan lang gripo. Pwede pod nga itusmaw. Nga sudlan natog tubig. Okay kanang bunyag di ba paghugas man na. So ang paagi sa paghugas dili raman usa ka klase nga tusmaw lang. Naamay ka ng ibubo nimo or wisikan lang. Mao na. So ato sang ipadayag diri unsa man ang tusmaw des bunyag. Now, duha ka punto ng tusmaw diha o immersion. Una, kanang gitawag nato espirituhanon. Kanang espirituhanon nga meaning anang tusmaw diha sa bunyag, buot pasabot gilubong ang atong mga kasalanan. O pwede po nato sabton gihikling. Okay? Kanagong mo ingong kag lubong, buot pasabot nga gihikling na nimo. Munag ipalayo na nimo bali ba? Mo na ibot pasabot anang tusmaw diha. Igilubong nato ang atong mga kasalanan o kalimtan na nato ang atong mga kasalanan kay gilinisan naman ta. Gilimpyuhan naman ta. Mo na ibot ipasabot anang tusmaw dili kay paagi gyud kay kung paagi na dili kay usara ang paagi sa paglimpyo o paghugas. Buti pasabot bisan pa og ang paagi sa pagbunyag sprinkling o wisik o bisibis kay kanang bunyag paghugas man na sa atong mga kasalanan buti pasabot na lubong gihapon o na-immerse gihapon ng atong mga kasalanan o natusmaw gihapon ng atong mga kasalanan. Dili kay kung
sprinkling, ubo-bo, wala malubong, o wala mahikling, o wala ta mahugasi sa atong mga kasalanan. Dili ingon na. So, maulagi nga, naara gyud ay na sa pagsabot. Kay, para good nila, nganong moingon sila, ang mga dili katoliko nga supak anang sprinkling o kanang bubo, nganong supak sila, kay ang ilagong pagsabot anang tusmaos bunyag o immersion, paagi ra gyud. Paagi ra gyud sa to pa, ang usara ang ilang kahulugan anang immersion. Paagi ra, dili man paagi. Kay kanang bunyag, atong unahunaon nga, paghugas na sa atong mga kasalanan. So kung sabto na to ng immersion paagi, namo nang makaingon ta nga tusmaw ra gyud ay ang paagis bunyag, dili mo na mao. Imaginon ko na to mga igsoon, kadtong bunyag nga atong mabasa diya sa Buhat 2:41. Basahan ra ninyo. Diya sa Buhat 2:41, si San Pedro namuniyag og 3,000 sa usa lang ka adlaw. Imagine ha, 3,000 sa usa lang ka adlaw. Makaingon ka nga tanan na siya gitusmaw sa pagbunyag. Imagine ako no, 3,000 ang gibunyagan sa usa lang ka adlaw. Di po nung ka siguro dili bagyod tusmaw, pero wa po'y maklaro kay wa man po'y video ng Buhat 2:41. Oh. Kay kung ingon po sila nga tusmaw gyud, subjective argument o kanang panghuna-huna. Nga naman kay yun sa nila pag siguro nga tusmaw gyud, no? Oh. Wa may video ang gipakita diya sa Biblia. Wala pa man po'y video sa una. Na muingon sila nga si Kristo klaro to nga gibunyagan siya ni John the Baptist nga gitusmaw gyud. Dili gani puta kaingon nga gitusmaw gyud si Kristo sa iyang katong gibunyagan siya ni John the Baptist ngano man. Kay kung basahon na tutong pagbunyag ni Kristo, giingon man dito sa kung wa ko malimot nasa Mateo 3 na siya, no? Kung wa ko malimot nga gibunyagan na siya ni John the Baptist, giingon dito nga sa humana siya bunyagi, mihaw as siya sa tubig. Dili maklaro sa maong tudling giunsa gyud ang paagi sa pagbunyag o pagbautismo ni Kristo. Kay pag-ingon nga sa humana siya mabunyagi, mihaw as siya sa tubig. Kay ang uban god gamito nilang ebidensya kanang nihaw as sa tubig. Subot ipasabot atus mao gyud ay kunutong bunyag nga paagi diin bunyagi si Kristo ni John the Baptist. Dili puta kaingon ana ngano man. Timan basahan ninyo ng pagbunyag ni Kristo. Di ba? Humana siya bunyagi ay siya mihawas. Sa ato katong paghawas niya sa tubig, wa na to'y labot sa bunyag. Okay. Sa humana siya bunyagi, mihawas siya sa tubig. Sa ito katong hawas, dili na to gamitong ebidensya nga gitusmaw gid siya sa pagbunyag. Ngano man kay wa naman to'y labot sa bunyag katong paghawas. Basahan ra ninyo nga sa humana siya bunyagi ay siya mihawas tubig. Sa ito katong hawas, wa na to'y labot sa pagbunyag niya. Nakaroon ng pangutana kay humana man siya bunyagi, ay siya mihawas. Ang pangutana, giunsa man siya pagbunyag? Makita ba na diya sa bersikulo? Dili oy. Nga naman, kay wala may video ang gipakita diha. Kay wala man po'y video sa ilang panahon. Mao na nga makita day na to na sa tradisyon. Di ba na ay naagani libro nga gihulagway ang pagbunyag ni Kristo nga giigo ra siya gibubuan mga tinahod nga tigpaminaw, no? Gipur, no? Pwede man nga gibubuan siya, mikuha lag tubig, dayon gibubuan siya sa ulo. Dayon humana siya mabunyagi, dayon mihawa siya sa tubig. So, pwede po nga gi-immerse siya, pwede po dili na to, di ta kasiguro, kay kung muingon ta nga gitusmaw gyud,
na sa argumentation and debate nakatunan nato nga subjective argument nga naman kay yun sa pagsiguro wa man ta kita agiun sa gyud pagbunyag si Kristo, di ba? So pero para nako diri ko maminaw sa Katoliko nga naman kay kinaunhan man mas una man ning Katoliko sa ubang mga relihiyon. So sahayod siya sa unsay wala na maklaro diha sa Biblia. Timan ibiya nga diha sa 2 Tesalonica kapitulo 2 no bersikulo 15 no 2 Thessalonians 2:15 nag-ingon si Saint Paul nga barug kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagig wali nga binaba og sa sulat. Naa di gibinaba na lang nga tradisyon kay dili man kuno tanan na sulat. Buri pasabot, dili gyud mabasa tanan sa Biblia ang mga kamatuoran. Punan pa nato sa Juan Kapitulo 21, versikulo 25, nga nag-ingon si Juan nga kung sulaton pa kuno tanan, nagtuo siya nga bisan gani kuno ang kalibutan, dili kaigo kasudlan sa mga sinulat. Sa ato pa, naapagyo yung mga kamatuoran nga wa na masuwat sa Biblia. O parehas anak karon o. Kanang paggiunsa pagbunyag sa Kristo, makita ba na sa Biblia? Dili oy. Kay wala may bidyong makita na to diha. Kay wala pa man po'y video sa una. Ang labing nasayod Katoliko nga naman 33 AD guning Katoliko. So sayod siya unsa tong gibinaba na lang pagpanudlo sa mga apostol nga wa na masulat di sa Biblia. So kanang wala giklaro sa Biblia nga makita lang sa tradisyon, Katoliko may nasayod ana nga naman kay wala pa man ang mga misupak sa kanang supak kali anang pagbunyag sa bata o kanang pagsupak anang iwisik o bukbo na paagi sa pagbunyag. Wala pa man na kay sa atong nahibaw-an kanang pagsupak anang pagbunyag sa bata o kanang bunyag pinagi o sprinkling o wisik o bukbo, awhin naman na, diri naman na panahon sa Protestantismo. O, labi na, ika-16 nga siglo, i-17. Pero before before anang mga tuiga sa ika-16 ka siglo, o sa panahon sa Protestantismo, ika-17, 18 nga siglo, before anang mga tuiga, walay pagsupak anang pagbunyag sa bata o kanang pagbunyag pinaagi og bisibis o wisik o kanang pagbubo. Niya, kini mo'y pinakabugat natong argumento nga lisod yun nila ni tuison. Basahan ninyo sa Buhat Kapitulo 9, versikulo 17 ngadto 18. Kadto bang gibunyagan si Pablo ni Ananias? Si Ananias butoy gibunyag? Kadtong gibunyagan si Pablo sulod sa balay. Unya gatindog pagyud basahan ko ninyo na. Si Pablo gibunyagan o gibautismuhan sulod sa balay. Tanawa. Nya nagtindog. Unya nagtindog siyang gibunyagan alang-alang mayong kagitusmaw. Basahan ko ninyo. Kay kung alam basig moingon pud sila subjective gihapon kung moingon sila naaman to'y baril dito biritas. Mukatawa na ko na. Okay. Wadi yung mabasa nito na ay baril. Basig maingon pod ba nga, naaman to'y swimming pool ito sulod sa balay. Diha ka, unsa kadakua siguro sa balay nog na swimming pool ito. Wala pa mo ng swimming pool po dagway nila sa una, no? Suba. Kay, mayon galig mangita yung daghang tubig, maadto mingid suba. Para sa atong bunyag dito sa Jordan. So muna, basahan ninyo ng sa Buhat 9 kanang diin gibunyagan si Pablo. Tanawa, di ba? Naasulod sa balay, then gatindog pagyod. Sa ni mo na aror, mayong kagitusmaw. Dayon na ay tagna diha sa karaang kasabutan nga naghisgot mahitungod sa bag-o. Pasabot sa bag-ong kasabutan.
unsa man, kanang pagpanglimpyo sa atong mga kasalanan nga pinaagi og tubig. Wa may laing gitumbok anang tagnaa, no? Kanang sa Ezekiel ba 36, basahan ninyo Ezekiel kapitulo 36 bersikulo 25. Basahan ninyo na. Di ba way laing gitumbok ana nga tagna mao ang bunyag nato nga Kristohanon sa Bag-ong Testamento nga naman. Kay bisibisan ko kamo sa malinis nga tubig o kamo mga hinlo sa inyong mga kadaotan. Sama anang inyong pagka-makidiyos-diyos. Mo kanang idolatry ko, no? Na, dili man na siya bisibis diha, di man na wisik diha nga kanang literal nga kaligo. Kay kasalanan man ang gilimpyuhan. So way laing gitumbog ana mao ang bunyag, sakramentus bunyag. Basahan ninyo Ezekiel 36:25, di ba gitagna na ng bunyag. Unsa man ang bunyag? Pagpanglinis atong mga kasalanan. Unsa may giingon diha? Tusmaw ba? Basahan ninyo labi na sa King James version. Giingon diha sa King James version English, I will sprinkle you with clean water. O sprinkle. Nyamingon sila nga, sayop ng sprinkle, o wisik, o bisibis nga, klaro man na sa Biblia gani, litra por litra sa tagna, Ezekiel 36:25. Inumdum ba ko atong na-enkwentro na kusplasa ni Adto nga, maingon siya, sayop ng sprinkling. Nangutana bitaw ko, asa mabasa nga sayop ng sprinkling? Wa siya nahatag, gikutlo panoon ako ng Ezekiel 36:25. Ingon ko nga, ingon ka sayop ng sprinkling. Nganong naamalagi na sa Ezekiel 36:25. Ay kung ingna nga, muingon ka nga sayop ng bersikulo ha. O gunya, kung atong magbasa taan ng mga history books, sama ng World History by O'Brien, no? World History by O'Brien sa pahina 144, no? Page 144 sa basahon, no? Nga giuluhan World History by O'Brien, doon na tayo mabasa nga ingon ani. Baptism was occasionally administered to infants from the earliest days of the church. Na? Muingon ta nga, kung muingon ta nga, kay ang bata apil mas bunyag, muingon kang gitusmaw, mga lumos to, bagamata itong bata kung gipang tusmaw to sila. Og naaday ko'y nalimtan og hisgot, katubang gahapon ba mahitungod sa bunyag sa bata? Kay naay mga argumento pod nila kanang supak anang bunyag sa bata nga maingon sila nga, di ba ang atong panig-ingnan sa Kristyanismo si Kristo? So kung maingon ta nga kung ang atong panig-ingnan si Kristo, unya kay dako naman to nagpabunyag si Kristo. Unya nga nang mubunyag man tag bata ato ning iapil kay nakalimot manggugug hapon ani. Unsa may atong tubag ana? Ang pangutana, mura ba og nagtumbok ba nga og giunsa gyud pagbunyag si Kristo, awaton gyud literal tanan. Nakaron be ato kunong suwayan kung awaton gyud tanan giunsa pagbunyag si Kristo. Kay siya man atong panig-ingnan, asa man bunyagi si Kristo ni Juan Bautista. Si Juan Bautista nagbunyag ni Kristo dito sa suba sa Jordan. Jordan dito sa Jordan. So karon kung awaton yun nato si Kristo nga nagpabunyag dito sa Jordan, di kita pong tanan magpabunyag dito sa Jordan, dili ta sa swimming pool. Dili ta sa dagat o sa diha. Kay awaton man gyud ha. Unya si Kristo gibunyagan kung wa ko malimot 30 anyos. 30 anyos kay awaton man gyud ha litra por litra. Kana ba gyud bag-on sa giyon. Ang panig-ingnan ni Kristo, nagpabunyag si Kristo 30 anyos unya karon. Kumusta? Kanang mga misupak anang bunyag sa bata. 30 anyos ba sila magbunyag? Sa akong nahibawan na may bunyagan nga
abot nag 35, 50, siyempre og modawat day ka sa ilang tinuhuan niya 55 na imong edad. Di mabunyagan pugag 55. So dili gihapon masundog si Kristo kay 30 anyos man siyang nagbubunyag. Natanawa lagi ning kuan panig-ingnan basta dili maayo pagsabot ba. Dili jud magkadimao dahil atong doktrina. Na nga naman nga dako na nagpabunyag si Kristo, syempre god. Ang mubunyag god niya si John the Baptist. Unya timan magulang lang si John the Baptist og 6 ka bulan. Nakaron kung muingong ka nga kinahanglan yun bata pa si Kristo bunyagan na wala. Unsa man? Pagkataon ni Kristo 6 months pas John the Baptist, makabunyag bagos John the Baptist ni Kristo ana. Tanawa, 6 ra ka bulan ang kamagulang ni John the Baptist. Manghuras Kristo 6 ka bulan. Nakaron kung kay si John the Baptist may mabunyag niya. Kanya kay 6 pa man ka bulan, makahimo ba god? Pagay buot di pa. Pada ka mo istorya di pa katindog na 6 ka bulan pagod si John the Baptist. Uy na ba dili kay inaniyo na to nga ang bunyag mahimo na siya sa gamay, mahimo pud sa dako. Kung dako na kanidawat sa Kristyanismo, di dako na pud ka mabunyag eh. Liman ka no kung bunyagan si John the Baptist bubunyag 6 ka bulan, saom na niya pagbunyag. So mao na mga tinahod nga tigpaminaw nga kana bang ayuhon na to pagtuon ning atong pagtuo. Sa ako nang giingon ninyo, kung musalig lang gid unta ta sa otoridad sa simbahang Katoliko, dili man gid unta ta mahimong ingon ani ba nga mabahin-bahin ang atong pagtuo. Kana magong dili ta musalig, di man igod nga sa tukod ni Kristo sa simbahan o iglesia, ingon siya nga to ni Pedro, sa ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong iglesia o simbahan, nga bisan gani ang ganghaan sa impierno, dili makabuntog ni ini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Ang imong itugot, itugot. Una gahom gali na sa Santo Papa no kay unang nakahupot sa katungdanan anang pagkatinugyanan si Yahweh si Pedro man. Ug mo man ay gisunod sa ato mga Santo Papa kanang katungdanan ni Pedro kay naaman sa buhat 1:20 nga kung ang katungdanan mabakante dunay mo puli. Oh, kinsa may nakapuli anang katungdanan ni Pedro, di ba mo man ang mga Santo Papa? Nya unsa may giingon diha kanang gahom sa Santo Papa? Ang imong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit, no? Mateo 16:19. Ang imong itugot, itugot. Na kumingon ng gani naapod siya kauban sa Mateo 18:18 kay ampod siya magbinugtong sa pagdumala mo nang hinugpong pod gisultian ni Kristo ang yang simbahan nga naay kauban si Pedro giingnan sila nga ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot, itugot. Ug moingon nga magbunyag ta sa 3 ka paagi, tusmaw ba or bisibis ba o buo ba? Depende lang. Nya dili day mosugot ang Ginoo ana nga naaman siya gahom sa pagdili og pagtugot. Sugot gali ang Ginoo sa langit, kita pa diri sa yuta dili mosugot. Kana ba simple ra man kay na nga mga kuan ba? Panghuna-huna. Okay, wa naman tayo igong panahon. Hinaut nga inyong nasabtan o kung doon na ko'y wala mahisguti, maybe sa sunod at ang ilang po ninyo, no? Pwede mo pwede mo padala diri, no? O pinakiksuat, no? Kung na may gustong ipatuki sa tulumanon lamdag sa kahitasan. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, no? Pinaagi sa atong halangtong obispo, Monsignor Sibero Kairmari, uban nas mga kaparian,
Kining ubos ninyong alagad sumong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Danilo Luod og Expedito Ilumba og uban po ni Jay Sahul, kay hantod ug mapuhon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog madag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN.